Number 2 nga blessing in disguise sa Ginoo kini mga obstacles. Babag sa ato ang kinabuhi. Maybe naa kay pangandoy nga di gid matuman, daghang babag. Na kay gisugdan nga bag-o na pud nga mga motivation, wala natuman, daghan og babag. Di gyud ka kadiretso, nagi mga challenges along the way. Numdum ko sa isa ka hari, ingon siya, gusto nako mo share kog blessing sa mga katawhan. Unique iyang pag-share sa blessing, ingon siya, butangan akog mga dagkong bato ang karsada. Gibutangan gid niya. Nagsisag observe kinsay muhawan sa karsada, tago sa skilid. Una, nangagi ang mga businessmen. Mga businessmen nagyaw-yaw. Kinsa mang tawo ay buot nagbutang ning karsada, bato sa karsada. Kining hari diri wa gini buot. Wa gid ka limpyo ning ilang karsada dinhi, napunog bato. Ikaduha nangagi ang mga employees, empleyado. Siya nga, unsa man ni mabato dinhi, unsa may gamit ani di nakaagi atong mga sakyanan. Nagyaw-yaw na pud sila sa ilang hari. Sunod ni niagig na maligyag gulay, nagdalag karwahe. Iyang gibutay ang karwahe, ginihinay niya pas-an ang mga bato gipanglabay sa kilid. Hangtod last bato na habilin, na sinapansin ilalom sa bato na andi gamay nga pouch. Sudlanan og sinsilyo ba kanang nabira-bira ba. Pagtan-aw niya, na didto ang mga gold nga mga coins. And then nakita niya didto, uy, daghan kaayo, nay note didto pagid sa hari. Ug ang note nakabutang didto, salamat sa imuhang paglimpyo sa dalan. Ako nang gituyo pagbutang aron makita nako kung kinsa gid ang tawo nga willing mulimpyo, mukuha sa mga babag, musakripisyo o congratulations ikaw tong tawhana. Iyang gikuha ang mga gold coins. Dili ta ng obstacles pabigat. Ang uban blessing in disguise. Daghang mga butang gibabag ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Dili tungod kay gusto niya mapildi ta, kun dili tungod para mutawag tas iyahang pangalan. Kabalo mo sa diyang ang Israel na trap sila sa Red Sea, gigukod sila sa mga Egyptian armies. Then na sila sa Red Sea, pikas bukid, ang pikas bukid dinhi ang dagat. And then sa likod ang mga nagmarcha ng mga kabayo sa mga Egyptians para patyon sila. Kabalo ka sa diyang na trap sila, kung sige himo ni Moses, nagpray siya sa Ginoo og deliverance. Nagpray siya, unsay tumag sa Ginoo kanila. Exodus chapter 14 verse 14. Tanawa. Sadyang mihangad si Moses ug niampo siya sa Ginoo, munay tubag sa Ginoo ngadto sa Israel. Exodus chapter 14 verse 14. The Lord shall fight for you and ye shall hold your peace. So ningon ang Ginoo, ingna sila Moses, muni ingon. So ningon si Moses sa katawhan, relax lang mo Israel, dinhi niyo makita ang Dios mo'y makig-away para ninyo. Yan sa nitabo, tinuod man, natunga ang Red Sea, nitabok sila sa Red Sea, nga walay na nga matay, way na disgrasya, misunod ang mga Egyptian armies, o sada nakatabok na tanan, gibalik sa ginugtabon ang tubig. Nang sinitabo, sa diyang naibabag na sa ilang direksyon, si Moses nihangad sa Dios, ug ang Israel nakaila sa tinuod nga Dios. Nay mga butang nga babagan gid sa Ginoo sa tong life. Tuyoon gid niya, iya jud kang samuk-samukon nga di gid niya ipahalin ang imong gibaligya. Di ka ipadawat sa company mong gitrabahuan, dili ka magpadayon sa iyong mga nasugdan nga mga butang. Nagibabag ug gusto sa Ginoo para mutawag kaniya. Daghan biyang ni-surrender sa Ginoo tungod aning mga obstacles, mga failed nga dreams, mga giguba sa Ginoo nga mga pangandoy. Di niya gusto pasakitan lang ka, pero say kinahanglan tang pasakitan para mulingi gid ta og Dios. Namdong ko sa Jericho wall, ang Ginoo nag-promise nila promised land, nindot nga yuta. Dinana sila didto, napoy dako pa ko yung wall nga ilang gubaon, ang wall of Jericho. Kailangan pa ng pildihon ang syudad sa Jericho. Kabalo ka sa nakitan sa Israel ang wall of Jericho,
9 feet ang gibag-on sa wall. Kasi gihimo nila. Nagsigi silang ampo sa Dios. Lord, dun sa imong buhaton, di na mo kaya gubaon ang wall. So ang purpose di ay nganong may mga obstacles sa atong life, na yung mga babag sa atong kinabuhi, para mo tawag kag Dios. Kay kung walay babag ang imuhang journey, one day kung mahimo kang successful, kinsay imong pasalamatan? Imong self. Kinsay imong i-recognize ang imong self. Moingon ka tungod sa akong ka-bright, tungod sa akong kaayo, tungod sa akong abilidad, nakabuot na akong pangandoy. Pero kung daghan kay mga challenges, every challenge nga moabot sa imong life, Lord, tabangi ko na overcome. Another challenges, Lord, tabangi ko na overcome. Hantod moabot ka sa pinaka-peak sa imong goal, na moingon ka tungod gyud ni tanan sa Dios. Amen. Mobitaw na nga gikuha sa Ginoong Israel nga defenseless sila. Nakig-away sila sa Jericho nga wa sila kamahuan, nga di sila kabalo bit-bit ganig mga espada. Nakig-away sila sa mga expert nga mga soldiers nga sila dili gani kabalo. Makig-away. Kay gusto sa Ginoo nga makita nga naglihok sa Israel ang Dios ug dili ilahang abilidad. And usually na naman ang game plan sa Ginoo. Amo kabantay? David and Goliath. Goliath 9 feet ang height, well-trained nga soldier, kompleto gear. Si David, shepherd boy, dili gani wa na train sa pagig-away, slingshot lang ang naa niya, mismatch ang dula. Pero pansin mo mo na formula sa Ginoo sa blessing ug success. Kay gusto ni David, di siya magsalig siyang abilidad, magsalig siya sa Dios. O sadang nakadaog si David, ang nakita sa tao nga powerful, dili si David, kundi ang Dios nga naglihok ni David. Amen. Kaya kung si David, mas powerful pa sa tanaw ni Goliath, kung mapildi ni David si Goliath, kinsa may i-pray sa tao, ang abilidad ni David. You see, inana gid ang formula sa Ginoo sa success. Once makabantay kag unfair sa imong life, sige lang, just obey. Pray, believe, and obey. Hulata lang. Mo na game plan gid sa Ginoo sa success. Tan-aw na to, murag mismatch man ni Lord. Dili na ko kaya. Pero kung magpabilin ka sa imong obedience diha sa Ginoo, diha ka ma-amaze sa another victory sa imong life. Di niya ko ng obstacle hangtod dili ni mahitabo. Jeremiah 29:13. Ye shall seek me and find me when you shall search for me with all your heart. Ang purpose ng hangtod karon naagya po ng obstacle sa imong life, kay hangtod karon wala pagyud ka sincerely ug heartily nangita sa Dios.